Kanindot ang gisulti ni Judas dili Iscariote ngadto kang Jesus sa atong ebanghelyo karon. Mingon siya, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Nganong kamiraman ang imong gisultihan, nganong dili man ang uban. Duha ka punto nini mga igsuon nga anindot natong pamalandungan nga di ay si Jesus wala lamang naghimo og impormasyon mahitungod kaniya kundi si Jesus naghimo gayud og relasyon. It's easy to be informed about people. It's difficult to relate with people. O kana ang punto nga di ay ang pagpadayag ni Kristo sa kamaturan sa iyang kaugalingon nga ang iyang gugma usab sa amahan, ang iyang gihimo mao kini ang kabubuton sa amahan ug ang tanan nga naa sa amahan anaa kaniya, the oneness of the Father and Jesus, dili lamang mapadayag isip usa ka impormasyon kundi makita unta diha sa relasyon. Mao nga importante mga igsuon sa atong Kristohanon nga kinabuhi ang hisgutanan kay kini relasyon, kini gayud nagmasukad sa atong pagtuo. Pagtuo dili lang kana ang pagsabot sa set of doctrines, mga doktrina, mga prinsipyo, dili lang kana siya ang pagbuhat sa set of rituals, kundi una sa tanan ang pag-establisa og relasyon ngadto sa Ginoo, ngadto kang Hesukristo. So kung atong lantawon ang dakong pangutana mga igsoon, naa ba kitay in personal relationship with God? Ang akong personal nga pag-ila, paghigugma diha sa Ginoo. Kana ang maoy makapalahutay diha sa atong pagtuo. Nga di ay kining maong relasyon nato sa Ginoo, interpersonal relationship with God, with Jesus, mao ang pinaka-importante diha sa ato nga pagtuo diha kaniya. Ug ang maong relasyon, mga igsoon, giklaro gyud ni Kristo unsa ning relasyon ani. Relasyon kini sa gugma nga atong nadungog sa pagbasa gahapon nga iyang gimando nga sugo kanato pag hinigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ug dinhi sa maong gugma kung ato kinimpuy-an sa atong kinabuhi, ang amahan ug siya mupuyo diha kanato. Nan kining maong oneness di ay ni Kristo ug sa amahan, dili na mahimong eksklusibo kanila, kundi kini siya mismo mahimong naa kanato, our oneness with them or with Him as our God. Muna nga nindot mga igsoon nga itong pamaladungan nga di ay kining maong relasyon mapadayonon. Busa sa maong relasyon, diha nato makita ang dakong tahas kagitawag nato sa atong pagtuo nga evangelization. To evangelize, to preach, to witness to this goodness of God's love to us and the oneness of the Father and Jesus in us. Mao na nga nahimong bisyon ang atong relasyon. Ug diha nato masabtan nga di ay nganong gisulti ni Kristo kini una sa tanan ngadto kanila. Kay ang pagsangyaw nini mga igsoon ngadto sa uban dili pinaagi lamang sa pulong
kundi pinaagi sa pagsaksi sa maong relasyon diha kanila. O kini atong malantaw diha sa unang pagbasa. Usay nahitabo kang Bernabe o kang Pablo nga sa ilang pag-adto o pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga hintel, na ay pagduda sa ilang gisulti apan ko nakita na nila nga si Pablo nakaayo sa usa ka masakiton. Nan ilan na nung ituboy si Pablo ngadto sa o si Bernabe ngadto sa pagka-Dios. Gihimo nilang Dios nila nga diin ilang halaran og mga baka. Apat klaro kang Pablo ug Bernabe nga ang ila dili mao nga sila magpaka-Dios, kundi nakita sa mga tao ang kaayo sa Dios diha kanila. Unya sila mismo nagpasabot nga dili kami, kundi siya nga naghatag kanamo sa maong bililhong relasyon sa gugma, nga maoy nakapahatag kanamo sa maong milagro sa inyong taliwala ang tinuod nga Dios. Mao ni mga igsoon, kung kutob lang ta sa impormasyon o dili ta sa relasyon sa atong Ginoo diha sa gugma, ang ato usahing pagtuo magdala ka nato ngadto sa atong pagka-Dios-Dios. No? Kay mao man ang ginaingon sa mga katiguangan nga, uy, gitugahan biya na siya. Gitugahan. Mao na nga kung manutho na siya, unya maghurim-hurim, makaayo na og kalintura. Uy, gitugahan na siya. Ano man, nahimo naman siyang mananambal. Di hunong diha kanato. Wa nato natudlo ngadto kaniya. Muna mga kaigsunan nga kinahanglan yun di ay ilho nato siya. Kaya atong pag-ilakan niya o pagsaksi sa iyang gugma ngadto sa uban, unta kini makadala sa uban sa pagkakita sa kabililhon sa atong Ginoo nga naghatag og kayusahan sa gugma diha kanato. Mao nga atong ampingan ang atong relasyon. Dili nato lamang himuon nga usa ka daw impormasyon. Kanang seminar nga usahay daghan na natong nakuha, no? No ba nato dinhi nahurot na seminar sa tibok Sibahan, pero musud ra gyapon diri o mogawa sa pikas, wala ni tidlom. Mao nay hagit kanato. Kaisip mga Katoliko, ipunting nato ang atong mga paningkamot diha sa pag-istablisar, diha sa pagpalig-on sa atong relasyon diha kang Kristo o sa pagpuyo sa mando sa gugma. Kay kung naa kini mga igsuon, dinhi makita sa mga tao nga kita mahimong saksi o maga-evangelize, magadala sa maong mensahe ngadto gayud sa uban alang sa kahimayaan sa Ginoo. Ngayon ta sa Eucharistia karon, nga unta dili nato i-take for granted ang atong relasyon. Nagihatan ni Kristo yang lawas ug dugo, dili lang aron ikaw malig-on, kundi aron ikaw makanunayon diha sa iyang gugma, diha sa iyang kayusahan ngadto sa amahan, aron kita maiusaw sab diha kaniya. Katiling